tanan o galaydo ng Dios o ganiya na sa kapagsuon alang sa pag wali sa pulong sa Dios o hinaot ko nga dunay magapaminaw o sa kung magahimo sa mga pagsaysay sa pulong sa Ginoo, mag-awit una ko alang sa himayaan sa Ginoo. O kini akong awiton mo ni compose ni Pastor Edward Damayo, kaya ang kinabuhi. Sa paglaw kusay nagkalisod ang iba't itagkaroon problema sa kinabuhi mauwi ipasanta ang dusunta kay kinabuhi iining ka sulira jutay rang kalipay kasakitan naglabi nabiglang sa kinabuhi maoy di pasanta ang gustong tagay kinabuhi pa kay kinabuhi nagagadula sa buong Diyos kay kinabuhi nagagadula sa kabubong sa Diyos. Si Kristong kalipay kanako kanimo bisan sa suliran niining kalibutan ang kusang tagay kinabuhi man kay ang kinabuhi sa Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa Ginoo
Hallelujah. O nga na ako dapit ron sa Pilsaga o sige ulan dire o na nga makahimo ko sa pag-live igsoon. Praise God. Isang taliwala sa ulan kay dili man ni pabag. Hallelujah. O magahimo ko sa mga pagampo alang sa akong pagsaysay sa pulong sa Dios. Langit nun nga Dios, salamat sa imuhang pagkamaayo o sa grasya mo kaluoy nga nagapamuhat sa among mga kinabuhi sa pagkanako nga magasaysay sa imong pulong. Biyahe ko kaalam nga langit noon nga gikan kanimo, bisan pa o Dios ang nagalantaw o nagapaminaw o Dios sa imong mensahe tuguti nga yung mga pulong magapamuhat sa among mga kinabuhi. Greatly to be praised. Use me for your glory, Lord, in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. O magbasa tagpulong sa Ginoo sa Roma 12:11. Sa buluhaton dili kamo magtapol, mainiton sa espiritu nga mag-alagad sa Ginoo. O mao ni igsoon, praise God, hallelujah, nga atong isgutan ron. Ang tapulan walay maayong kaugmaon. Praise God, hallelujah. Og nahibalo kita igsoon nga ang tapulan, praise God, hallelujah, nga tao himo igsoon, praise God, sa mga butang nga wala mahiuyon, praise God, hallelujah, sa kabubuton sa Dios. Kay ang Dios igsoon dili siya gusto nga ang tao magtapon. Praise God, hallelujah. Ug daghan nga mga bersikulo sa Biblia nga nagatudlo igsuon, praise God, nga ang tao kinahanglan magkugi igsuon, praise God, hallelujah. Ang Biblia nagtudlo, praise God, hallelujah, nga mahitungod sa pagpaningkamot, praise God. O ang Biblia usab nagabadlong, praise God, ngadtong mga tapulan. Ang pagtapol igsuon, praise God, mo kini ang magdala sa tao ngadto sa pagkaut-ot, hallelujah, praise God, hallelujah, ug mudala kaniya ngadto sa pagkaalaot diya sa kinabuhi. Praise God. Lazy people always have a reason and say I can't do it. So mo na iyahang katarungan kanunay, praise God, hallelujah. O dili sila musunod igsoon, mulikay sila, praise God, sa ipabuhat diha nila kay gusto nila nga ang ilahang kaugalingon, praise God, nga pagbulutan mao lamang ang mahimong matuman. So mauna ang tapulan, praise God, hallelujah. O kanang pagtapol igsoon, praise God, sa pagkinabuhing tapulan, hallelujah, mao na hinungdan nga dili uswag ang iyang kinabuhi, praise God, hallelujah, kay nagalikay man siya sa mga buluhaton, praise God, nga makapauswag sa iyang kinabuhi, praise God. Ug atong hisgutan igsuon kining pagkatapulan sa pisikal o pagkatapulan diha sa espirituhanong bahin, praise God, hallelujah. So the most common reason, praise God, hallelujah, ngano ang tapulan nga tao, praise God, hallelujah, dili man mutuman o di man mubuhat, praise God, sige maglikay, sige igsuon, praise God, hallelujah, sa kining pag gitawag nga daghang excuses igsuon, praise God, hallelujah. Una nga rason sa tapulan mao ang fear of failure, praise God, hallelujah. So dili siya mohimo niya na, praise God, hallelujah, tungod kay hadlok siya igsuon, praise God, hallelujah, sa failure. Sunod, fear of challenges igsuon,
Praise God, hallelujah. Mauna ang tapulan. Ang tapulan, praise God, hadlok, mausap. Mauna ang tapulan. Sunod, praise God, fear of responsibility. Mauna ang tapulan. Lack of confidence. Mauna ang tapulan. Igsuon. Praise God, hallelujah. Lack of commitment. Praise God, hallelujah. Mauna ang kinaiya sa tapulan. O salamat Pastor Living nga nagalantaw. Praise God, hallelujah, diya sa Yumanay. Praise God, hallelujah. Siya ang host pastor diya sa Yumanay Soon. Praise God. O dihadapit sa Maragusan. Praise God, hallelujah. O John Rick Igsoon, praise God, hallelujah. Kupay, salamat sa imuha paglantaw. Praise God. Og mato ba Pastor Libby tapulan sa balay kugihan sa simbahan. Praise God. Oh, mo na. Oh, sige, ato nang may isgutan ron. So, they have full potential igsoon, pero mahimo ning mababagan tungod sa ilang pagkatapulan. Daghay mga taong nakahuman sa pag-eskwela. Praise God, hallelujah. Nahimo igsuon nga miabot sila sa maayo unta nga sitwasyon sa kinabuhi. Nakahuman sila igsuon. Praise God, pero miabot sa punto ang kinaiya sa pagkatapulan mo'y nidumalan nila. Daghay ni graduate sa atuang sa atong kapanahonan ron. Praise God, hallelujah. Nakahuman sa pag-eskwela, pero dili tanan, praise God, naningkamot nga maka-apply. Praise God, naningkamot sa pangitag trabaho. Praise God, hallelujah. So daghan igsoon ang daghang rason. Praise God, hallelujah. Ang tapulan ug mao ni hinungdan nganong mababagan igsoon. Praise God, hallelujah. Ang maong gitawag nga kauswagan ya sa ilang kinabuhi tungod kay ang naghari lumala kanila matag adlaw mao ang pagkatapunan. Praise God, hallelujah. Aduna unta sila'y maayo nga kaugmaon igsuon. Praise God. Aduna unta sila'y maayo nga ining paingnan sa kinabuhi. Praise God, hallelujah. Pero wala kini mahitabo tungod kay wala nila gidawat igsuon ang mga panambagon. Praise God, hallelujah. Og sila magalikay, praise God, sa kaalam. Hallelujah. Praise God. Pinaagi sa mga panambagon sa mga taong maalamon. Praise God. Og panambagon igsuon, praise God, diha sa pulong sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang gusto nila igsuon nga mahitabo, spend time on social media. Mao ni. Praise God, hallelujah. Gusto sila igsuon o mahimo lang ang ilang oras, diya lang igsuon makalas, praise God, sa social media. Praise God, hallelujah. Naanto sila potential, pero ilang gigamit igsuon sa kakawangan lamang. Praise God, hallelujah. Nagahimo igsuon, praise God, sa sige katulog. Hallelujah. Di maminaw sa panambagon sa ilang ginikanan. Dili maminaw sa panambagon sa ilahang mga pastor. Hallelujah. Praise God. Kay nagakahitabo biya ni karon sa atong kapanahonan karon nga dunay mga Kristohanong batan-on. Praise God. Hallelujah. Nga nagakahitabo ni silang kinabuhi kining pagkatapulan. Praise the Lord. Hallelujah. Di maminaw sa mga panambagon, praise God, sa ilahang pastor nga gigamit igsoon mao ang mga pulong sa Dios. Hallelujah, praise God. Apan kini wala ilang gitagaag bili o sila nagalikay o kini ilang ginasalikway. So mo na ang tapulan igsoon. Praise God, hallelujah. O doon na tayo nakita ang ilang ginikanan, praise God, nga anindot nga kaugmaon para nila.
mo nang giyahan sila sa ilang ginikanan, praise God, pero sila igsuon nagpadumala sa pagkatapulan ug mao na hinungdan, praise God, hallelujah, nga moabot ang panahon, praise God, nga ang kini gitawag nga pagmahay moabot gayud igsuon, praise God, kay ang pagmahay, praise God, kanunay naa sa ulahi igsuon. Di na si Mr. Pagmahay maguna, naagi na siya kanunay sa ulahi, praise God, hallelujah. So sila igsuon nag-spend time sa social media, praise God, hallelujah, nga unta ang ilang pag-spend time diha sa social media gigamit unta nila sa pag-inspire sa mga katawhan, praise God, pagwali sa pulong sa Dios, maayo na siya igsuon. Pero spend time ka diha sa social media, pero ang imong ginahimo kakawangan lamang igsuon, daghang kaayo nagakahitabo sa social media ron, praise God, hallelujah, nagahimo og mga live videos igsuon, praise God, pero kawang kaayo o gali nakadani sila sa mga tao, praise God, hallelujah, nga unta katong naglantaw doon na siya trabahoon o doon na siya trabaho, praise God, pero nakita niya ang maong video, praise God, nahimo siyang nadani o unta ang katong panahon unta, hallelujah, praise God, panahon na unta magamit unta niya sa iyang mga pagpaningkamot igsuon, pero dito nadani siya sa iyang gilantaw diya sa social media. Sinsya na mo igsuon ang kayaw crack diri kay pamaguni mining area na ako sa Bilsaga ron, praise God. So ang paggamit sa social media, praise God, kinahanglan ni siya nga mahimong mapahiluna, praise God. Dapat mahimo kang gamiton sa pag-inspire kadto sa tao, praise God, gamiton nimong pulong sa Dios, hallelujah, kaalam nga imuhang nabatunan, praise God, sa imuhang pag-eskwela, pwede, praise God. Pero kung gamiton nimo ang social media, ang imong panahon usab, praise God, sa social media unya kakawangan lamang, praise God, hallelujah, mao na hinungdan igsuon nga mudala na kanimo ngadto sa kalautan, hallelujah, praise God. Unta igsuon kining maong mga tapulan, mahimo igsuon, praise God, nga lantawon niya igsuon ang iyang ugma, praise God, hallelujah, kay ang matupad panambagon sa Biblia way maanindot nga kaugmaon igsuon ang tapulan. So muna igsuon, praise God, kita nga mga tao, praise God, kinahanglan mahimo na tong susi ang atong kagalingon kung asa ta nagkulang. Kay usahay baya mo abot igsuon sa panahon nga ang tao magpasangil ngadto sa Dios sa nahitabo sa iyang kinabuhi, praise God, hallelujah, nga niabot ang kalisdanan, niabot ang kalisod, praise God, hallelujah, labi na sa panginahanglan igsuon sa financial, praise God, usay pasangil sa tao ngadto sa Dios, hallelujah, pero wa niya gisusi ang kagalingon nga ang hinungdan niadtong tanan tungod kay siya tapulan. Mauna ang tinuod, praise God, hallelujah, dunay daghang tao ron nga dunay daghang skills igsuon, praise God, pero wa ma-develop. Nga naman ang naghari sa ilang kinabuhi mao ang pagkatapulan, praise God. Sa iglesia ato aning hisgutan ron. So direta sa iglesia igsuon, sa iglesia nagakahitabo usab nga adunay pagtapol igsuon, praise God, hallelujah, og nawad-ag kagana, praise God, sa pagtuman sa kabalauran sa Dios diya sulod sa iglesia. Nagakahitabo ni ron igsuon, praise God, dili gustong muuswag, kontento na lang kung unsay anaa kaniya o unsay ang nabatunan, praise God, hallelujah, nga maong gasa nga gikan sa Dios, praise God. Daghay mga Kristohanon ron
nga sulod sa iglesia doon na untay potential igsuon. Praise God, hallelujah. Pero dili sila mudawat igsuon sa maong mga gasa. Praise God, hallelujah, o mga talento. Hallelujah. Praise God. Nga unta mao toy hinungdan igsuon kung ilang paminawon ang mga panambago igsuon. Praise God, ang paggiya mao toy mupauswag igsuon. Praise God, hallelujah, sa ilang espirituhanong mga gasa, espirituhanong talento nga gipiyal sa Dios diha nila. So nahitabo ni sa iglesia ron kining espiritu sa pagkatapulan. Hallelujah, praise God. Nagkahitabo sa iglesia nga daw magpakita sila nga mituman. Praise God, hallelujah. Apan sa ilang kaugalingon supak kini igsuon. Praise God, hallelujah. So mao ni nga kinahanglan ta nga mahibalo ni ini ingon nga Kristohanon. Kay basiron niya nagdahom ta nga tama ta sa atong gibarugan. Praise God, hallelujah. Pero di ay katusupak sa kabubuton sa atong Ginoo. Praise God. Dili tanan igsuon di sulod sa iglesia. Praise God, hallelujah. 100% masinugtanon. Hallelujah. O gali nahimo lang sa nuituman niya na tungod kay nadani siya sa iyang mga kaigsuonan. Apan di ay sa iyang pagtuman ni adto igsuon. Praise God, supak sa iyang kaugalingon. Sumato pa sa Biblia igsuon. Praise God. Sumato pa diya sa Pilipos 12 igsuon ngadto sa 15. Busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo nagmasinugtanon sa kanunay dili kaysa akong atubangan lamang, kundi labi pagayod sa panahon nga wala ako kaninyo. Sing kamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagturo. 13. Kayang Dios mao ang naggabuhat diha kaninyo sa pagbuot o sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimutan. 14. Buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay mga pagbagulbol o mga pagpangutana. Sa ubang bersyon, praise God, sa Biblia, praise God, buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit. Muna yung gingon sa ubang bersyon sa Biblia. 15. Aron kamo dili mabadlong nganon o dili mapasipad-anon nga mga anak sa Dios. Hallelujah, nga walay ikasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko o baniyaga nga sa taliwala nila makita kamo ingon nga mga kahayag sa kalibutan. Mao ni ang ingon sa Biblia o panambagon sa Biblia igsuon. Praise God, hallelujah. Mao na nagkahitabo karon. So kinahanglan nato nga batunan ang kasing-kasing mapainubsanon aron mamuhat ang pulong sa Dios. Praise God. Dili ta pwede igsuon nga ingon nga nituman pero supak di ay sa iyang kaubuton ang iyang gibuhat. Hallelujah. O mga pulong nga iyang nadungog, o mga pulong sa panambagon, pulong nga nagagiya kaniya ngadto sa kuswagan. Praise God, hallelujah. So kinahanglan ta igsuon, praise God, nga mahimong kakusog ang ngayan ingon nga alagad sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kaya kahitabo igsuon, praise God, iya sa iglesia, hallelujah, nga ang usa ka alagad sa Dios nagagiya sa diha sa katawhan sa Dios. Praise God, hallelujah. O makita sa pastor nga diha sa iglesia igsoon, nakita sa mga pastor, praise God, nga adunay masinugtanon, aduna usab wala magmasinugtanon. Praise God, hallelujah. So nakita namo na ingon nga mga pastor, praise God, hallelujah, apan ang pulong sa Dios, hallelujah, kanunay
hatag igsuon, praise God, sa pulong sa paghiya. Hallelujah. Ug mao nang among ginasaysay diha ninyo, praise God, aron mahimo mo o mahimo kitang tanan. Kami doon naman po mi leader, kami pastor me diya sa iglesia, pero kami doon na po mi leader. Kinahanglan po mi magmasinugtanon sa among mga leader. Kay kung dili mi magmasinugtanon o butuman sa among mga leader, praise God, hallelujah, mao nay ginaingon nga dili may maayong ehemplo. Praise God, hallelujah. So kung kami nagmasinugtanon sa among mga leader, praise God, may katakos ming mutudlo ninyo, may katakos mi nga mugiya diya ninyo, mutambag diya kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Praise God, hallelujah. So atong basahon ang Kolosas 3:22, mga ulipon, managtuman kamo sa tanang mga butang sa inyo mga agalon sumala sa unod, dili mag-alagad pinaagi sa mga mata, ingon sa mga magpapahamuot, praise God, sa mga tao. Sa ubang bersyon, nagpahimuot sa mga tao, praise God, kundili sa ulay nga kasing-kasing nga magakahadlok sa Ginoo. Matod pa masinugtanon. Sa ubang bersyon mo nagiingon sa King James, managtuman kamo, praise God, hallelujah. So mo na igsuon, praise God, diha sa iglesia igsuon, dunay leader nagipiyalang Dios diha ninyo, hallelujah, praise God. Dili na magbase sa panuigon, mabatan-on man siya o mahimong idarana nga leader, praise God. Kay sa Biblia igsuon, si Haring Joas igsuon, praise God, matod pa diya sa 2 Chronicles 24:1 igsuon, nga siya nagsugod sa paghari 7 ka tuig ang iyang pangidaron, praise God, hallelujah, niyato higayuna, praise God. So dili gid ay mahimo igsuon nga magbase unsa siya ka pakanon, unsa siya ka gitawag na taas-taas na o edad, praise God, nya leader, praise God, hallelujah. So nagakahitabo ni sa iglesia, praise God, adunay members sa church, praise God, hallelujah, nga mo underestimate sa iyang leader tungod sa iyang panuigon, praise God, hallelujah. Labi na nakita niya ang leader bata pa, praise God, din siya mutuman tungod kay nakita niya nga mas magulang pa siya kaysa iyang leader, praise God. So dili nato tugutan nga mabatunan nato ng maong kinaiya, kay dili na iya sa Dios nga maong kinaiya, iya na, praise God, hallelujah, sa kaaway, kay ang kaaway masinupakon, praise God. Nagkakahitabo na sa church throne, hallelujah, nga mo underestimate sa ilang leader, praise God. Kung ilang leader doon na naitas ka pangidaron, pero nakita niya nga ang iyang leader, praise God, hallelujah, ug iyang ikumpara ang iyang kagalingon nga mas maalamon pa kay siya, mas maalamon pa siya kay siyang leader, so di siya mutuman, praise God, hallelujah. Dili na to pwede igsuon nga kinabuhi na, di na to pwede nga himong batunan ang maong kinaiya, praise God, hallelujah, pagkamasinupakon, praise God, hallelujah, o pagkatapulan, hallelujah, praise God. Kinahanglan doon na tayo kasing-kasing igsuon nga masinugtan, doon na tayo kaugalingong pagpaubos, praise God, at tubangan sa atong Ginoong, sa atong leader, praise God, hallelujah. Kay kung kana igsoon may maghari nato, di gyud ta mutuman, praise God, hallelujah, maghimo kinabuhi ka diha sa pagkatapulan, kay ang tapulan di man mutuman. So mo na igsuon, praise God, likaya nato na kay ang tapulan walay maayong kaugmaon diha sa pisikal, praise God, hallelujah, ug sa espirituhanong bahin, praise God, hallelujah. So mo na atong gisgutan ron sa atong kaugalingon, sa atong lawas ug sa atong espirituhanong bahin, praise God,
dili ta pwede nga magtinapulan. Kay ang tapulan walay maayong kaugmaon. Praise God, hallelujah. So, maton pa igsuon sa unang Pedro 2:17-18, tahuron ninyo ang tanang mga tao, higugmaon ninyo ang pagminagsuunay, kahadlukan ninyo ang Dios, tahuron ninyo ang hari. 18, mga sulugoon, managpasakop kamo sa bugos nga kahadlok sa inyo mga agalon, dili lamang sa mga maayo o mapug nga matubay suon bison man litukon, mapuanguron kun dili usab sa mga masukanon. Praise God, hallelujah. Kuyawan ito sa Biblia, no? Magmasinugtanon daw sa agalon, dili lang daw sa agalon nga mas maayo. Praise God, o mapuanguron kun dili usab daw sa leader o sa agalon. Praise God, nga masukanon. So mo na gitudlo sa Biblia. Praise the Lord, hallelujah. So kinahanglan tumano na to na kay kami nga leader igsuon, praise God, sa church. Dili man sa tanang panahon tawor man pud mi, lado naman pud mi kapakyasan. Praise God, hallelujah. So ang Biblia nag-ingon, magmasinugtanon ta sa atong leader nga mapuanguron, og sa leader usab, praise God, nga masukanon. So may panahon baya nga dili ra baya kamo ang among gidumala. Ang abin niyo ang pastor dagha ginumala. Among kagalingon, among ginumala aron di mi mahimo sa lawayon. Sunod, among ginumala ang among panimalay. Labi na nga mga leader o mga pastor nga dunay panimalay. Among ginumala ang among panimalay. Sunod, gidumala namong iglesia sa Dios. O ang diha sulog sa church igsuon, praise God, nagkalain-lain og kinaiya. Dili mo parihag kinaiya tanan. Nagkalain-lain og kinaiya. Praise God. Mao na nga moabot sa punto usahay sa mong kinabuhi. Hallelujah, sa mong kaugalingon. Nga moabot nga dunay kalibog. Praise God, hallelujah. Dunay mga problema na nagaabot. Kayang leader igsuon, bugat o palasanon. Praise God, hallelujah. Dili magaan. Praise God, may panahon nga mutambag mininyo, mulig-on mininyo. Pero kami naaday sa panahon usab sa among kalisdanan, naa po rin panahon sa problema. Pero dili na mo ipakita diha ninyo. Kay basin unya mo ipikto ni sa inyo ha og matakdan mo. Praise God, hallelujah. Basing madamay mo. So di mi magasaban yan, amo ra nang isikreto. Praise God, hallelujah. Di na mo iwali nga kami may suon, wa may bugas. Dili oy. Di na mo iwali nga kami may suon, wa may kwarta ron. So magmahinatagon mo sa Ginoo, dili mi iwali ana. Bisag wa may kwarta, muwali may nga ang Dios panalang, ang Dios tinubdan sa panalangin. So inanang leader. Praise God. Busa kamo mga kaigsuunan sa matag kaiglesiyahan. Kinahanglan magmasinugtanon mo siyang leader. Kay ang leader dili sa tanang panahon maayo, mapuanguron. May panahon nga kami nga leader, moabot yun sa punto nga doon na may problema. Moabot sa panahon nga may panahon nga masukanon mi. Praise God, hallelujah. Pero pasalamat mi sa Ginoo, bisan dunay mga punto sa kinabuhi namo, dunay Dios nga naga-comfort namo, pinaagi sa iyang pulong ug sa iyang balaang espiritu. So mo na igsuon, praise God. Matod pa sa Hebrehanon 13:17, managtuman kamo sa mga nagamando kaninyo o magpailalong kamo kanila kay sila na nagtukaw tungod sa inyong mga kalag, ingon nga sila ang maghatag og husay aron sila magabuhat nini uban ang kalipay ug dili uban ang pag-agulo. Praise God, hallelujah. Sa ubang bersyon kaguol kay kini dili mapuslanon kaninyo.
So ingon, managtuman kamo sa mga nagamando kaninyo. Matod pa, magpailalom kamo kanila. Praise God. Aron ng leader daw. Praise God. Hallelujah. Magabuhat nini uban ang kalipay. Muna ingon sa Biblia, dili uban ang pag-agulo. So ang version, kaguol. Praise God. Hallelujah. So muna igsuon. Salamat sa nagalantaw. Ki Abad, Sister Darren, usab sa akong igagaw, first cousin ako nga gwapo, si Lulod, si G-Lord Damayo, nasa stream to ron, akong igagaw nga gwapo. Salamat sa inyong paglantaw na igsuon. Si kinsa man ni Mami. Naglantaw usab. Salamat. Si Charlene. Salamat sa Sister Jerlyn nga naglantaw og nagapaminaw. So kang gusto mo na nga pagbasa ng lisura ba ni nga gusto mo na nga lana ni Aiho. Ikaw na eh kasabutan ni Brand. Gusto mo na pangalan ni siya. Sige, salamat sa inyong pag igsuon. Praise God, hallelujah. So diha igsoon sa kultura sa mga Pilipino kaniadto kanang magdayong og kubo. So sa panahon nga magdayo og kubo, doon na gihanda ang maong kining gitawag igsoon, praise God, nga nagpasiugda sa maong mga kining gitawag mga sa tuwarong tagbo. Praise God, hallelujah. So doon na siya giandam igsoon nga pagkaon, mga buban na nagandam sila mga ilimnon, kahuman sa igsoon sa pagpasan sa kubo. So diha igsoon sa pag-alsa sa kubo, makaingon bata nga 100% nga miapil sa maong pag-alsa sa kubo. Praise God, nihatag sa 100% nga kusog o sa pagpasan sa maong kubo, dili igsuon. Praise God, hallelujah. Dili tanan 100%. Labi na daghan na kaayo nya ang kubo gaan ra man na. Ang kubo gamay ra man na. Unya na inipasan og mga kuan kabuo. Dati butang 50 ka tawo nya mialsa sa kubo. So di ta kaingon katong 50 ka tawo 100%. Nya atong 50 may mihatag igsoon sa 100% nga effort. Praise God, 100% nga kusog, dili tanan. Praise God, hallelujah. So basin uban ana papasan-pasan lang, iapi lang. Praise God. So sa panahon ni Ginoong Kristo nahitabo kini nga dunay mga katawhan nga sigig kuyog-kuyog kang Ginoong Kristo. Dunay mga katawhan nga sigig pangita niya. Pero ang hinungdan nga nung sige sila pangita kang Ginoong Kristo, sige sila og kuyog-kuyog ang Ginoong Kristo. Praise God, tungod kay dunay pagkaon. Mao nay nahitabo sa panahon ni Ginoong Kristo. Namatod pa kang Ginoong Kristo sa Juan 6:25-26 og sa ilang hingkitan siya sa tabok sa dagat, sila miingon kaniya, Rabay, kano sa ikaw muani dinhi? 26 si Jesus mitubag kanila og miingon, sapagkat tinuod nagaingon ako kaninyo, nangita kamo kanako dili tungod kay kamo nakita sa mga katingalahan,
Kundili tungod kay nakakaon kamo sa tinapay og nangabusog. So, unsa may akong gihimong punto ni ini. Praise God, hallelujah. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, praise God, kinahanglan masabtan nato nga wala ta mahimo igsuon, praise God, nga mialagad lang sa Dios tungod kay dunay kaayuhan. Wala ta mga alagad sa Dios tungod kay adunay saad ang Dios nga langit. Praise God. At kung kinahanglan masabtan nga nangalagad ta niya, naningkamot ta pag-ayo, hallelujah, ug mituman ta siyang pulong tungod kay nahigugma ta niya. Mao na kinahanglan natong masabtan ingon nga Kristohano. Hallelujah. Busa sa atong pag-alagad sa Ginoo dili ta magtinapulan. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan tang mulihok. Hallelujah. Kinahanglan ta nga magmasinugtanon, magmatinumanon diha niya. Praise God. Hallelujah. Kay ang good servant sa Ginoo, hallelujah, bisan pa sa kalipay o sa kalisdanan, kung tiunay kang alagad sa Dios, hallelujah, sa tanang panahon magmasinugtanon kaniya. Apan ang sulugoon, ang servant, nya kaayuhan lang, magmatinumanon siya tungod kay adunay kaayuhan ngayang nadawat siyang agalon. Pag panahon nga wanay kahatag ang agalon, mubiya siya, kay wa siya nahigugma siyang agalon. Wa siya nahigugma siyang leader. Hallelujah. Apan ang servant nga nahigugma siyang agalon, siyang leader, bisan sa kalisdanan muuban siya, mukuyog siya. Praise God, hallelujah. Muunong siya tungod kay nahigugma siya siyang agalon. Nahigugma siya siyang leader. Hallelujah. Og mao ni gusto sa Dios nga makikitabo kanato. Dili ta mahimo igsoon magtinapulan. Dili ta pwede nga magkinabuhi, praise God, sa pagkamasinugpakon. Hallelujah. So dalay ko ng Dios igsoon og salamat sa inyong pagpaminaw og sa Dios ang himaya. Dili man ko maayong manulti igsoon. Praise God, hallelujah. Panabo ako lang gisulti diha ninyo. Praise God, akong gisaysay diha ninyo ang pulong sa Dios. Hallelujah. Alang sa paglig-on kaninyo, alang sa pagdasig, praise God, hallelujah, alang sa pag remind kaninyo igsoon. Praise God. Nga ang pulong sa Dios kanunay siya naghatag kanato panambagon aron dili ta mahimong mahilayo sa iyahang kabubuton. Praise God, hallelujah. Kung dili mahimo ta kanunay musubay, praise God, hallelujah, sa iyahang mga kalagdaan, mao ni katuyuan sa pulong sa Ginoo. Gusto niya tumanta, magmasinugtanon ta niya. Praise God, hallelujah. Mao ni ang gusto sa Ginoo tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Gusto niya usab, hallelujah, nga mahimong makita ug mabati niya nga ikaw tiunay niyang alagad ug nahigugma niya. Laygo ng Dios, hallelujah. Og salamat ang Pastor Cesar Nalanggay Virano, laygo ng Dios, hallelujah. Og ang Pastor GC Dayaw, laygo ng Dios, salamat. Og usab kang Vingeline Pasianong Atog, salamat sa inyong pagtanaw. Praise God. Dalay ko ng Diyos. O usahan ako itapusan ng soon. Mag-awit sa ako. Kinabuhi na puno sa pasulan. Amor na ako na nakanta itong ni Agi Igsoon. So, saan kanta? Tulong mo, Ginoo, kinabuhi
tagamtamo. Ipati ko ang kauhaw sa tubig mo. Umuwi ako, karong Ginoo. Walay laing magkatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios, kanimo lamang ang dungog himaya amahan. Salamat sa imong pagpahiluna. Salamat sa paggamit kanako sa pagsaysa sa imong pulong. Salamat sa imong mga katawhan nga naminaw sa imong mga pulong. Buti o Dios nga mamuhato sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Ug among matuman ang imong kabubuton, matuman ang imong mga pulong samtang nagapaabot mi sa imong pagbalik. Ginoong Dios, tabangi mi nga mahingpit. Tabangi mi nga mahimo Dios nga makatuman kanunay. Hallelujah. Ug magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. You are greatly to be praised, Lord, and I love you. Bless your people. Bless us all. Cover us with your mighty power, with your precious blood. In Jesus' name. Amen. Dalay ko ng Diyos. Huwag ako ng tapuso ng song. Dalay ko ng Diyos. Hallelujah.